evening, everyone. Iniyata sa atong programa Ongo-ongo na with Boss Bob. Ating mga little singer. Mapre, Man, mungka pa. ha? Ayaw mo na suot. Mungka pa. Awas siya. Around ka. 5 minutes, guys. Mga kaungo. Okay ba? Ano yata ka ron? Doon na tayo tumagon ng mga takutana gikan mo mga leader sinder nga ungo po lain-lain sa lain-lain nga lugar. Unang ato ng Sudan, guys. Una, paminaw lang mo diha o tanaw lang yun. Usa, guys, paminaw o para natay matabang sa itong mga isip kaungo po na akong atambag na unta, makatabang ka rin yung tanan. Please comment down below kung doon na may mga bungtana nga atong tumagon na kaungo o sa ato ng Sudan. Boss Bante, wala ko'y tangi karon kay walay handing. Ang atong unang leader sinder karon, 5 ni sila mga kaungo ha. Si Manananggal nga taga Maasi. Ang iyang gisulat kanako. Good evening, Boss Bumpy. Good evening sa. Ako di ay si Manananggal, taga Maasi. Kung sa'y angay na kubuhaton, Boss Bumpy, na missing ang katunga sa akong lawas na duha na kabulan ng nilabay. Luya po na si Manananggal. No? Ano na lang Manananggal? I-blatter sa pinakaduhol nga police station. Dapat ikalat mo kung sa'y forma o picture sa imong katunga sa imong lawas para kasinara sa dapin-dapin na. Pero mas maayo i-blatter yun mo. O na ipinakamal. Okay na? Ang atong ikaduha nga leader sinder karon si Chanak. Si Chanak nga taga Sikihor. Good evening, Boss Bumpy. Ako diay si Chanak. Boss Bumpy, hinautunda na ako na matabangan ko nimo sa atong problema. Dugay na kong Chanak. Dugay na akong Chanak. Wala pa ko nalutas hangtod karon. Pwede ba mangayo ninyo tambag pangpalit pampers, diaper, i-Gcash lang. Daghang salamat ug maayong gabi. Ngayong gabi isad ka ni si Chanak. Base ni sa imong kuhan nga wala ka nalutas Chanak, dugay na kang Chanak. Para malutas ka dapat magpabunyag ka sa simbahan. Para malutas na ka, gusto na niyo malutas na magpabunyag ka sa simbahan na Chanak ka. O ayaw kabala ka, i-comment lang diri Chanak ang imong number sa Gcash kaya itong padalaan para na kayo mong first mo. Okay na? Karon. Boss Bumpy. Ikatulong leader sinder. Boss Bumpy. Ako di ay si Tikbalang. Uy, si Tikbalang nga taga Tuburan. Idol kaayo ta ka. Labi na sa imong programang Ungo-Ungo Night ni Boss Bumpy. Magpatabang unta ko kay na ako'y nagustuhan na white lady. Pero ginaulog-ulugan ako niya o ginayaga-yagaan. Kay naong daw punukog, kabayo. Hindi maayo. Ano akong maistorya sa katong white lady no, nga imong crush, Tikbalang nga taga Tumuran. Magpapiliun mo siya. Iyon mo siya, prakawin mo siya. White lady, asa ba ka? Sa Tikbalang nga murag kabayo o sa werewolf nga murag iro. Piliun mo siya. Unang ikaw, white lady, kung nagatanaw ka sa karon, asay mas maayo kung para sa imo ang kabayo at Tikbalang ba nga naw kabayo ang werewolf nga naw iro. Unang gina siya. O base sa imong problema Tikbalang na taga Tuburan, daghan pag white lady dra. Di lang siya. Boss Bumpy. Pag ang atong ika-upat o sikan to the last nga leader sinder. From Maasim, Boss Bumpy. Parihat ang vampira. Parihat ang mundura, Boss Bumpy.
nganong makagawas man kag adlaw ako dili unsay angay na akong buhaton. Daghang salamat and more power. Salamat kay sa pagsuporta Vampira nga taga Mahasim. Ang advice na ko sa mga dong, sunblock. Sunblock rin na dong. Sunblock ka anti-radiation. Mapalit ni mo na sa kisisimulok jinsa. Ha? Okay na ba ta? Comment down below lang kung kinsay gusto mo tambag itong mga litter sender. Kala na sa dre ha. Boss Bumpy. And last but not the least, si Black Lady nga taga Jinsan. Black Lady nga taga Jinsan. Boss Bumpy, ako di ay si Black Lady. Pwede ko mga yung donasyon gikan kanimo. Nagisi na ni akong palda nga itong. Pwede ba po makapangayog ritaso nga itong Black Lady nga taga Jinsan. Simple lang kayo nito. Problema no. I-comment down below lang rin sa kung saan number sa Gcash or location mo kung asa ka rin sa Jinsan. Kaya taga Jinsan man po ni. Kaya taga Alpagina nga dua ka metro ka ito. Para na kayo magamit. Matag, basta mo hadlok-hadlok ka. Nakay hadlok-hadlok po. At least nakay pang reserva nga sige. O, mo lang na siya. Dagang salamat. Usa karon mga kaigsoon ng mga kaungo no. Ato nang nabasa o atong nadunggan kung unsay mga sugilano ning atong mga kaungo. Kaunta matabangan nato. Kung para sa gustong mutabang, comment down below o isend na ninyo ang inyong Gcash para makatabang tanin mga litter sender at mga lima ko na unok ko. Usa parang tanan-tanan mayaw gi ingon ka ninyo ha. Yes, man. Usa, kami manamilit kaninyo. Mayang gabi kanyang tanan. O diri gyud tama ng atong sugilan ng nagauluhag. Ongo-ongo night. Yeah! Si Boss Bumpy. Daghang salamat kaninyo mga kaungo. Ay, dili day, werewolf day ito. Vampira ko. Bahala nagbugoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung